Grabe po sila mamasayro oy. Aerox, Reader o Nmax mampod. Samandam, pandaron na ako na, malakaw na ta. Dam, tingnan namin Max ta kay Hanoy gani. Uy batsi. Dire lang ko sa XRM kay naanad bagog ko nganing motora. Na, may pagmauli ta. Jong, asa naman tong Team X ni mong ipamasayro itong miagi? Hilas ba kayo ka? Kay sakyan kayo itong chika? Tangki-tangki pa ni mo? Ay siyempre, dako kong income. Ibaligyan na akong Team X, nipalit kong Aerox. Grabe, hilasa na gini mo Jong. Para tinigin mo asinsuha Jong, matungod na ng pamasayro. Hello? Yamin, Anong cellphone ng iPhone? grabe asinsuha na gusti bagha ko. Hello? Namasayro pa ko. Pampaload na ko sa akong 13 Pro Max ba? Grabe pag-asinso bata Apil naman pagkahanginuna. Ya, Jong, pila po utang ni mga na, Jong. Pakapin na si mga iro. Unsa utang? Ulipid ning duha, apil ni. Ulipid kay ni. Nindot pa kay brand new pa kanini. Asinso naman kay ka. Ug nay pasayro na maabot diri sa mua sa una ha. Ay, siyempre. Bago na ganig motor, na pa yung iPhone 13 Pro Max. Kita di una ni. Depende kung kinsa mapilian. Kini kiwa na may Team X na to ani. Murag diri ginisakay sa Nmax nindot kisakyan. Sa reader, lagi na. Samot nang nagdali. Automatic, lupa ditso. Basi masakit na pod mo kay Team X ba to tong niagi. Karon, Aerox na ba yan eh? Ilasa gina niya oy. Uy, hala, nay pasayro kini. Murag ako gisakyan ani. Papiliya sa lagi, di magunaw-una. Sige, panggiaway mo dira kay diri magyud sa kuha. Uy, Taysa, kisa may nagpadulong dari. Mangon di mo ni Bing? Hilom na papsoy. Wa ko kailana oy. Gibabagan bigit tao. Oy, boss. Nagturno may drio ning papag magada sa mutubangan. Boss, pwede mo turno dre, boss. Ay naunsa naman na Bing. Oy di ta pasagol og lahi nga motor di Ay, boss, pasensya na kay ka, boss. Oh, tulor gi maigo diri, boss ba? Boss, direra ko sa kilid, boss, oh. Pas na dia skillet Bing, okay lang si dia. Bahala ka. Sige, diha ka. Basta kami una ha. Sige, boss, walay problema. Direra ko sa kilid. Ay, Dam, sakay na. Ay musakay kuya. Dam, diri ka na mo. Bagay ka sa reader, Dam. Taysa, babay sa kay ni pasayro. Dam, diri ka bago kay Aerox. Grabe po sila mamasayro oy. Aerox, Reader o Nmax mampod. Ilasa po dani mga nindot og motor oy. Motor po ipang bala kay ang mga nang hasta nga pikiha. Uy, Dam. Inma. Mandam, pandaron na ako na, malakaw na ta. Dam, kilis ni, ditso na ta. Dam, tingnan namin Max ta kay Hanoy gani. Uy, batsi. Ay mga kuya, paghilam sa ragod mo be. Dili mo ko masakay sa inyo ha. XRM ko. Dili lang ko sa XRM kay naanad bagog ko nganing motora. Na. Panahon na siguro mo balik na atong motor sa una. XRM pa yun. Na, may pagmauli ta. May pag Team X to kong gidala. Boss, una ko, boss. Gipili mo ko niya, boss. Gusto baka makakwarta nga dalira? Magdula na tawag una game. I-click ang link tas kung may seksyon i-download ko na magawas diya. Login o register. Kung wala pa kay account, i-click ang register dan ibutan nimong contact number, password, referral ID o verification code. Pag sulod mo sa dula, na kalibre mga frequency tira nga pwede mo eksperimento og dula. Daghang kakapili nga dula daan ay Dragon Tiger, na color game, color lang. Pero ang pinakapaborito na kong dulaon man ang Mines. Kaya lang na imong bomba para nindot imong pangwarta. Pananglita na hurot imong frequency tira nga gusto pa ka modula, i-click lang ang plus sign sa taas, mamili lang kag 100, 200, 500, 1,000, Gcash lang ang gamit. Kung pananglitan, daugan na pud ka, na gusto ka mag-withdraw, i-click lang withdraw sa baba, Gcash lang ka po ng gamit. Kung sa'yo pa madugayan, magdula na tawag una game.